can say hello. Okay? Lord, kami nalipay that you gathered us here, O God, sa balay ni Michael. Kaya kami nalipay uban sa imong anak na si Lourdes nga imong padalaginan sa lain na sa mga tuig sa iyang kinabuhi. Ginoo, nalipay sa kami nga uban sa iyang mga igsunan sa pagtuo nga niya dinhi. Kami makaluyo kayo Ginoo sa paghatag kanimo ng pagpasalamat o paghatag kanimo sa sinayaan. Ang pagampo Ginoo nga panalangin na nimo ang padayon na mo nga fellowship uban sa mga kababayenan, sa mga young adults o sa mga young people. O kamong salamatan ikaw, hindi na yung atigong karon sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.